Ang uban nagluto anig nukos matas wala lagi nakuha ng kinaon sa kilid no. Kuha na to eh. Mo bi ning nukos na nag-viral sa kamatas na abot sa 4.9 million views. Matats, magadubot ang nukos diraw. Mo nito nadakpan sa Peaceport kaniha. Oh, awas Bombay Loyal atong lamas matats. Daghan to luya kay mo na yung pinakadabis niya. Adobo tirada matats. Matats, pwede na ni. Oh. Ako magluto og nukos matats, wala ko nagatuyo. Itom na may daan. Matats, sabab na. Maura na ako ng takpan ko adlaw matats. Natay daghang isda dito gani ha. Nukos sa buto tirada kay burgi mingaw matag adobo ni nukos matats. Oh, tanawa ko sa kadabis matats. Aos Bombay Loyal lang ni siya. Oh, mga una ta. Gutom na matats. Basta mukha ang tagnokos. Hindi natin matingalang ang mga ito at nung ipunan ni. Diba? Gihatag po ni sa akong amigo sa Peaceport. Nagitagaman ako sa bangsi ganiya. Napulaan niya sa bangsi. Puli-puli mi. Limpyo na ni matasal. Kuha na ako ng sinaon, ngipon, ug mata. Bisag usagag masanukos ato sa pang limpyon kay naman yung mga kinaon nga isda. Ang uban nagluto anig nukos matas wala lagi nakuha ng kinaon sa kilid no. Kuha na to eh. Mo bi ning nukos na nag-viral sa kamatas na abot sa 4.9 million views. Dagan nga suko dito kay dalara daw pagluto, lara sa daw. Inyo ha po na, di po ta mamugos ninyo. Pero kanin siya, kuhaan nyo natin siya. Sama gud sa isda, kinakuha hasang. Kuhaan sa ngipon, kuhaan sa mata. O katong yung nasa likod bitaw, katong murag tukog. Ano to? Pero usahay, di man gud makaon sa pul. Basian mo na.